Ug kay daghan malagi ang nangita ni Richard aka Malditong Bata, mao nga ato siyang gipasuri diri sa katigbian para maka-apil pa siya sa atong vlog. Sakto pod kayo ni uli akong manghod. Ug ang gwapo na kong igagaw. Plano unta na mong magpadagat. Unya kay naaman sila aw magsa-adventure sa langta. Aritas Malingan Falls dalalaag ba. Ingani kanindot ang view sa among sauman karon. Pero before na ato sa silang pasuwayon kung unsa kalisod ang mag-adventure. Kalisod among gibate nga inyo raming ibas. Kawari ko ninyo buangon. Og dire sa unahan. Aw nakatilog yung power slide. Oh, bas mo. What's up mga barikoy? Maayong aga kaninyong tanan diha. Di ara andugan ninyong gipangita. Richard Dalag aka Malditong Bata. Uban pod na to ang gwapo na kong igagaw. Ug ang akong manghod nga gikan pa sa butuan. Plano unta namong magpadagat ron. Unya kay naaman sila aw sa pa-adventure sa langta. Pero mohapit sa tadereya, mupalit og tuba. Syempre matik na. Bahalag makalimtan si Richard. Ayaw lang ng tuba. Dara gitilawan na dayo no. Ayay, mura magbalbahal na. Tuyo. Madara daw barikoy basta saglan og tuyo. Mo to nagkuha og tuyo ang tindira. Si Pepsi. Pepsi ay dili nga tuyo. Tuyo. Wala pa ni kasabot sa tuyo nga mong giingon. Yang mama mong gutong tighatag na mo sa una. Amo na sipsi ha. Ay nahotdan sila Pepsi. Sao naman eh. Sumoto nakahuna-huna mi nga alida na lang og bagong dawat para dili na saglan og tuyo. Aw paring andot to the rescue. Iya pa day ming gisak-an. Para fresh good ba? Believe ko ning bata. Grabe ka kugihan. Lupig pay abroad lagi ani. Ato sa patilawan sa kumanghod. Guys. Og syempre ato pun tilawan. Ang naman na. Okay kay bagong dawat. After na mo nakapalit og tuba, aw diretso na dayon ta to sa Malingan Falls. Sakit sad to. Pero before tumato sa atong destinasyon, aw hapit sa ta dire sa Encanto Water Refilling Station. Sabado man day gihapon, maong daghanan laba, pero pahit sa na, limpyo gihapon na. Kare na maging kanto. After na mo pagpangayog tubig, aw pasi na dayon ta. Og naabot na gyud ta sa atong destinasyon. Mao ni Malingan Falls parikoy. Grabe kanindot diri ah. Maong diri men nag-adventure parikoy para makaligo po sila. Samot na ni si Richard, maligo rag mauwanan. Nindutag view diri pare kayo. Unya tagayag tuba. Speaking og tuba, aw naara poy naninda diri pero sa badog Domingo ra naa sila. Diri aga andam na mi sa mampukot kay kung di maigo sa pana, aw matuoy man jud na. Naa day pighatag og diving mask ato gikan ni sa Dive Shark. So gusto mo palit og diving mask, search lang ninyo sa Shopee Dive Shark. Og gitagaan pa ta nilag medyas. Nindot ni partner sa atong fins. Pero dili na nato magamit karon kay wala matay fins. Og kay andam naman ta, amo adto na ta. Diri makasuway na jud silang Richard kung sa kalisod mag-adventure. Oy. Ani kalisod among gibate nga inyo raming ibas. Kawari ko ninyo buangon. Og dire sa unahan. Oh, bas mo. Inga na kalisod mag-adventure. Dili lalim parikoy. Usahay makasugat pamighas. Maong dagan salamat kay parikoy sa walay puas ninyong suporta. Oh, diara kalasangan og kagubatan among gi. Suot para lang ninyo nya ming ibas. Kabagago ninyo gasang. Oh, mga boys. Okay, naabot naman ta. Aw, prepare na dayon ta. Magtaan sa miuna og pukot usa may musaom. Para way ikyas ba. Sikis sila ganing tilapia dagko nya. After na mo makataan og pukot parikoy, aw atake na dayon ta. Og sa dihang kita mahinoy natoy sa pukot ani. Kisi-kisi, di ida kon tilapia natoy sa pukot parikoy oh. Kisi-kisi ni sabaw lagi unya ni. Og mao na tanan ko sa pukot parikoy. Grabing idlasa basta adlawan. Adya pa dayo kulaw nun. Og diri sa unahan parikoy, finally nakakuha na jud tag dako nga tilapia. Adi ara. Nah, astang dako ag jud ay. Grabe wa naluoy oh. Akan ni bintahan ni kay dako-dako na. Kuya ning tilapia ha, grabe ang ituma. Mo puti rin lagi ni kaon lagi. Di pod palupig minggoy TV oh. Tiyah, kisi-kisi tilapia. Og kaning bata nagbantin nila naglube kay gutom na kuno kayo. Gabi na kagutom mga palikoy, kaon na naglube. Pero ang kuha. Tim mo sa lang diha. Nganong ni uban? Ipang gutom. Ingani ka lang mga mong sawon parikoy. Kinasakita nas donggan. Kisi-kisi gyapon tilapia nga dako. Og kay udto naman, mabalik na ta sa tong kampo. Basa niya nga tong paniudto panihapon na. Og mo hapit sa puntag hagonoy diri Kuya ning hagonoy namo kay sakon pa. Di na si Minggoy TV, si Minggoy. Mo ni hagonoy sa moa. Perti nang lamia. Mayag dahon na tong hagonoy na nagkaniwang kasi tagpanguha. Angag di magkaniwang imo mataga adlawon. Og karon mo na ni tanan na mong kuha mga parigoy. Asa may muhana? Kaniya ganiya rin sigsinggit, shoutout ko no. Og magluto na ta. Shoutout tayo ko sa tagian ni Kawayan na sila gasugno na. Og di gireklamo sa Richard. Maka-adventure mo gani pero pas mo. Luyag kayong tawata. Nganong ni Uban? Ayo katagam diha. Uban gyapon ta sunod. While gadung agog kanon, aw maghinlo sa mistuanon ug kilawnon. Dagkuha sa mga natoy sa puko to. Salamat Lord sa grasya. Ayaw magwiwi diha. Kwa pud. Ay niabot na res marinong DJ oh.
Before ta magluto, amot tagay sa tagtuba. Inom ta daan ani para malayo ta sa sakit. Tay kinanhan. Automatic na. Akyawa may namay huyupon man daan mura magkape. Ay. Iskaya to ba ando toy? Akan ni malditong bata. Wala ni pagsanay pero wala pa'y balibaray. Gusto mag binato? Akan ni gikan pas butuan dili pwedeng di tagayan. Kani pong bataon na nanghid ba ka ni sinahan? Tiyo Demi dai mong anak diri. Nanghid ba ka ni sinahan? Jatat ni Tiyo Demi ni di Arisel no? Samtang gatagay-tagay sila, mag-asikaso sa Sminggoy TV ng kinilaw. Butang ara nagkamatis Bombay Luya, apaits na. O gaari na punta sa atong tinuwa. Ilono rin natin ang panakot. Timpla ra nag-asen balig 1/4. Bitchin tungas gramo. Nahala, ay nalang pagkaon. Samtang gahuwat nga maluto ang sudan, masayaw ko no siya, masayaw. Maunsa maor to? Puni pa. Pogi, sige na. Og samtang gahuwat nga maluto ang sudan, magligo-ligo sa daderiya. Kuyaway pinadive man. Ninduta kaliguan diri pre kayo. For sure malingaw mo diriya basta kamaw lang kamulangoy. Di gani ka kamamulangoy. Pagdana lang ka boy ato ka tabay. Og kini bukal naman. Maglunod na ta sa atong hagunoy. Og isunod ra natong isda kutob sa marang. Ni apaw naman eh. Og ato ra nang pataod-taoran. Diara luto na pare koy. Atong tabangag dayon pare koy kay wala batay buhat. Ato ra na ipatong sa atong lamisa. Uy, ato daning hapinan kadira ba ni ato ah. Og diara atong tinuwa. Pagkalami init pa kay sabaw. Laway na pong wakaubanan eh. Shout out di ay. Ambol anong hilaw. Og lagang taga Bikaw wala na pod kauban. Laway sa lang. Di pagikinilaw oh. Ulalam. Sus gyo kay ukay pa jud samot naglaway sila ni. Ari sa tas tinuwa bi. Bahinon ra nagtarong para makakaon ng uban. Lami ag unod sa tilapia oh. Di pa gyud oh. Og ato pong tagaag sudan si ate. Iyaharap rin tindahan nakisilong rami. Salamat kay te. Og syempre tagaan po natog sabaw. Kailangan man lagi na magtakos-takos. Gikabo ka na eh. Tagaan po natog sabaw ang pikas para makahigop sila. Ug kay nakaplastada naman ang tanan. Ang mga dyan pasalamat sa ata sa Ginoo. Amen. Abhaba rin koy. Wa. Kanira ko gigutom mga pare koy, mga nagilom-ilom taon ko dire. Mga gilom-hilom diri kini chicks. Ayaw chicks, ano pa ni goleron? Mukha ang taga-gunoy ko no. Mana gonoy yo? Agonoy. Agonoy, kami ang muna. Agunoy. Kami sa gunoy, aslo man. Agonoy. Tilo di, agonoy. Ay lol. Hindi sabi sa kila may ngipon. Kataan pa niya. Bati marinong DJ. Bati mga idol. Idol na. Wait. Bismillah. Kamusta mga tuy? Padayon na bigas kinabuhi. Bunal ra. Bunal ra. Bungal na toy. Ang kamatis na kalimtan. Kinabait king bago. Kising agi oy. Salamat kay Lord, busog kay mintanan. Og kay man naman tagkaon, automatic tuba pampahili sa kinaon. Mia ay kumbati. Sus pastila na nakalimtan pare koy. Ahak na kalimot Miss Melon. Maunta tay pampagwapa sa pagkaon. Pero okay ra na kumbati gyapon. Ayaw tanong bula. Init pa dyan. Daw balimol. Kalame. Okay na pa malagidagan sobra sa tuba. Amang gidadiri ilap sa sapa. Mo nagingon nga bahalag magkinaon sa basta safety ang tuba. Talaga kamatay ang tuba diri. Og tagay-tagay dayon. Lingaw na pud ang tapok uban ang barkada. Ay sa tubig. Og ni request de si Richard nga mag-video dami sa ilawom.